Matats, good morning. Naunsa man itong kinabuhi karon eh. Perte namang mingawa. Wa na dyan donggo mga tats. Grabe ang bagyo sa Pilipinas. Di makaya. Di naman mapalayo. Tanaw tong padagat mga tats oh. Mingaw dyan kayo ay donggo. Tanaw tong pisport na mo. Na. Bisag diri sa sulod. Perting balura. Tagko ig balod. So tagilid atong kaldero karon. Kabuang na puntaan ni karong asa taan ni mangitag pamugasan ni. Sabagay din sa Pilipinas, tanan man siguro gibagyo, di ba? Sa asa nga lugar, ngit-ngit itong kalibutan. So, ingay dito kapalaran sa libro mga tats. Muna yung usahay na income, usay wala. Wala gina. Tats, mora na isa kabuk dunggo. Dito pigidua, pila ra mo karga. Nahinit tagpasi ani. Matay mahimo ani mga tats. Makauban ako mga libro dito mga tas, nagsige na nilingkod, pinukong, paabot yung tawag ko sa magrasyan. Pero mas pa may pabunog grasya, nangulit na mga bangka tungkol sa tagko ngayong balod. Mga mga tas, ang akong kinabuhi sa spaceport, masay na usay wala. Manang tawat lang dyan daan eh, manang usay na, tay kwarta, kabudget dyan na to. Pero karon kaya matay kwarta, budgetan dyan na to itong laway ni pagtulon. Mga tats, oras sa totong pakita karong adlaw kay na perting mingawa. Maulit na puntaan eh. Magsabaw na punta kamunggay ani with bitchin o asin. Anak may madali-dali ito mga tats. Salamat.